Ginawang shabu nga mitimbang og 10 kilos nga nagkantidad og 68 milyones pesos ang nasakmit usam sa masakop sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa Pero 7 o sa PDEA 7 kiniadto sa gipahigayong bypass operation pasado alas 6 ganang buntag sa A. Soriano Avenue, Barangay Carita, Tacbayan sa Sugbo. Dinadakpan ang duha ka nagsuong 5 ang panuigon kinsa gikan sa Barangay Tanghaligi lungsod sa Talibon, lalawigan sa Bohol. Ang illegal substance gisulod og tibag diin giingong gikan sa kauluhan ang tinubdan. Usa sa mga suspek na dakpan na kaniadto sa susamang salaod sa lalawigan sa Bohol kinsa nakagawas human madismiss ang kaso og nibalik daw sam sa panginabuhi sa illegal drug trade. Isip courier apil ang iyang igsoon. Samtang nagdumili sa pagluwat og pamahayag ang mga dinakpan. 10 kilograms of shabu pila ka kinabuhi ang atong na luwas ani naka mga tabatan-una ng atong na iway nga mogamit aning illegal drugs nga magpabiling yun ang ato ang pagka-relentless no siguro po sa subo sa atong Regional Director Brigadier General Anthony Agri.